Daigum ta ang Ginoo, sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit. Daigum ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, o bulang adlaw. Tugan ang gitara, ipalalong na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tugan ang gitara, ipalalong na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Ginoo tagi kalinaw sila nga makaunayon kanimo. Pag imong mga manalagna, magsangyaw kanimo ingon sa angay. Katilinghogi ang mga pagampo sa ibong sulugon, sa lungsod ng Israel. Sira 36:18. Sa ngalan samahan o sa Anak Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ngay soma Ginoo sa kita karon sa mga sala romandam kita adal sa pasalo hatos kamisa ning Huwebes sa ikakawaag-upat nga semana sa kasamtangang tuig. Isugid ko ang akong kasalanan, sa walay paglimot, isugilon ko. Sayod ka man, kining alaw, bisalig lamang sa kayo mo. Huwag tangana ang akong kasalanan, unang kaluwasan, na kung ipaabot, ipaganaw mo. Hallelujah na kita sa Diyos, kung magkagagaw tanan. Pasilon sa itong mga sala, dadon unta, kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, kung makagahom, among magabuhat kung magaagap, imua nga magala kami kanimo hatibok, namong kasing-kasing, nga makadawat kami sa imong pasaylo, dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, kinaya sa among Ginoong Jesucristo mo nag. Kumagari ba kanimo Dios Dios sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo, ngadto kang Timoteo. Ayaw itugot na tamayon ka tungod sa imong pagkabatan-on. Hinunua himuang imong kaugalingon nga panig-ingnan sa mga magtutuo, sa imong pagpanulti, sa batasan, sa gugma, sa pagtuo, ug sa kaputli. Hangtod nga moanha ako diha, pagkugi pagbasa sa kasulatan, atubangan sa kadaghanan, ingon man sa pagwali o pagpanudlo. Gamita ang espirituhanong gasa nga anaa kanimo, nga nadawat mo sa dihang nanulti ang mga propeta o mga kadagkuan sa simbahan, nagpandong kanimo sa ilang kamot. Ug buhata kining mga butanga sa matinud-anon gayud, aron makita sa tanan ang imong pag-uswag. Bantayi ang imong kaugalingon, ingon man ang imong pagpanudlo, ug buhata kini kanunay, kay niining paagiha,
Maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang mamati kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagkadako sa mga buhay sa Ginoo. Pagkadako sa mga buhay sa Ginoo. Ang mga buhat sa iyang mga kamot, matinudanon ug mataron. Dili kaduha-duhaan ang tanan niyang mga sugo. Kasaligan hangtod sa kahangturan. Gibuhat diha sa kamatuoran o kaangayan. Pagkadako sa mga buhay sa Ginoo. Nagpadala siya kaluwasan ngadto sa iyang katawhan. Gidasunan niya ang iyang kasabutan. Hangtod sa kahangturan, balaan ug katahaan ang iyang ngalan. Pagkadako sa mga buhay sa Ginoo. Ang kahadlok sa Ginoo, mawang sinugdan sa kinaadman. Mapuanguron ang tanan nga nagsubay niini sa ilang kinabuhi. Nagalungkad ang iyang kadaykanan hangtod sa kahangturan. Pagkadako sa mga buhay sa Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmang Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya may usa ka Pariseo nga midapit ang Hesus sa pagpangaon. Musamiyadto si Hesus sa bala sa Pariseo ug nagisalo kaniya. Niya tong lungsura may usa ka babae nga daotag kinabuhi. Sa iyang pagkanungo nga si Hesus nagkaon dito sa bala sa Pariseo. Miadto siya dala og usa ka tibod nga alabastro nga puno sa pahumot.
Samtang siya sa luyo ni Jesus, dapit sa tiilan, mihilak siya. Unahumod siya mga luha ang mga tiil ni Jesus. Nagipahira niya siyang buhok, ang mga tiil ni Jesus, ug gihagkan o gibubuan sa pahumok. Pagkita nini sa Pariseo na nagdapit ang Jesus, lingon siya siyang gulingon. Kung kinatawahan na tinuod pa nga propeta, makailaw ta siya kung kinsa kining babayhana nga mihikap kaniya o unsa kadautan ang iyang kinabuhi. Panbingon si Jesus kaniya, Simon, aduna ako isulti kanimo. Simon mitubag, sige mautulo, tiya ko. May duha ka tao nga nakautang sa usa ka tigpahulam sa kwarta. Mingon si Jesus, ang usa nakautang og 500 ka denaryo ug ang usa 50. Apan kay silang duha dili man makabayad, gipapas na lamang ang ilang utang. Karon kinsa man sa duha ang nabaw nga mahigugma sa nagpahulam kanila. Sa akong una-una, mitubah si Simon, kung akong utang. Gusto imong tubag, mato ni Jesus. Nga milingi siya sa babae, kumiingon kang Simon. Nakita o ba kini babae? Yan niya ako, aron sa inyo, aron kung wala mo ako tayo tubig. Ang hugasan ako mga tiil. Panggihugasan niya, ako mga tiil siyang luha. O gipahiran siyang buhok. Wala mo ako, hagki sa imong pagdawat ka na ako. Apanapuna siya kalog sa akong mga tiil, sukat sa akong pag-abot. Wala mo hisuilan ang akong mga tiil. Apan iyang giaguhan akong mga tiil. Buhaltihan ko ikaw, dakong gugma, nga gipakita, nagbatuod. Nagipasaylo ng daghan niya mga sala. Kinsa kato, gipasaylo, sutay mga sala. Napakita, ujutay lamang nga pahigugma. Nag-iina ni Jesus sa babae, gipasaylo na yung mga sala. Mga uban nga dito, kanan, mingon, sa ilang kagulingon, kinsa ba kayo ng tauhan na? Nagpasaylo sa mga sala. Paningon siya sa babae, ang iyong pagtuo, nagluwas kanyo, pauli nga malinaw. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Tanawa, unsa ka matibdaanon ni babayhana, makasala, wag siya magsapayan. Wag niya kaulaw. Ayan pagka makasasala. Tungod kay na amang Ginoo. Yang ipakita, yan dako pagbasol sa mga salakila. O arong bugti sa iyang pagbasol. Yang gidola Ginoo. Humo sa luha mga tilisos. So, matiruano kani bayana, nagbasol sa dakong sala. Ipayar mo, iaguhan pagyod. Na mga ison, usa kini kadako kayong panig-inan sa usa ka tawo nakasalag dako sa Ginoo. Kamao mo ilaha sala, nagbasol. Nang gipakita niya yan, tiwa ka basol, pinagis sa paghilak. Ato mga sa Ginoo. Kisa ba dilimat na doon kasing-kasing. Di ikaw kuno Ginoo na makasala, miduol ni mo. Bisang wala imbitaha. Bisulod. Sa bala sa Pariseo, nagdapit ni Jesus papangaon. Ang Ginoo manggol wala pinalabi. Ibaw siya, kasilagan siya, kontrahan siya ng Pariseo, panbisan pinana, wala doon siya magpinaot. Wala siya pagnumot. Niadto nga po siya. Kaya maayo man pag-ambitar, di man dautan. Ha? Huwag man siya imbitahan para mag-chismis, para mag-intriga, pagpangaon. Alas mahudiyo, ang timaan na ikaw, imbitahan pagkaon, gusto makikidait ka ni mo sa kakao mo ni. Timaan sa kahidait, imbitahon ka. Oo naman ang makaisunan tag. Doon ay mga kabos sa silingan, magkumpira, paibogo lang, hindi ka imbitahon, hindi ka taga-tipik sa ilang kumpira, paibogo lang, namuan na, mutanaw, pawa diha. Okay, para sa mga class ni, mga dato ni, ako mga silingan, o mga imbita, o mga bisita, ayaw diha. Okay. Mauwaw ta. Tiyaw mo na. Basta na binuwangan na. Naman. Ang ginawala. Lahi siya. May siya sa mga makasasala. O sa mga mataro. Ay, pinanabi. Musa. Namit na ba?
Pagi nagsambingay si Ginoo ni. Kisa to dako utas Ginoo, moy dako gugma ka naman. Naliman ka na, dako yung utang, gipasaylo ka, gipapas. Di ka dako paghigugma, pagsalig sa Diyos. Sama si katao ko, kautang ka, pero tungkol kinaluoy sa luwa, ikon sa masapayan, sa dako mo, papas. Huwag mo kayo kabaya, sige lang, imuha lang na. Pero kinangan, sa imong kinabuhi, kung di ka mayahay na, buhata po na at suuban akong gibuhat ni mo. Ayaw pagdinaw, ayaw paghilangol. Kaya usa ka, ang paghinako, usa ka na kapaaging pagsimbag Dios. Kolosas 3:5, Episo 5:5. Napaila ka na, kung ikaw hangol ka sa bahandi, napaila ka na ikaw kaulipon sa gugmas bahandi. Ay mo kita na, ibo rin kaugalingon, di ka matanaw, pahinlan sa uban. Tanaw pahinlan sa uban. Bisa braghana, punan pag yun. Para magkabanang dukiro. Ngagiingo nga, ay na pangitaglain, na ni asawa ni mo, wapa ka na, mangabit pa dyan ka. Ingon dayon, sa gilang, mas maayong punan, kaysa magkuhaan. Buang, di ni maayon Musa na imong kinabuhi. Na nakidaghan, ayaw na pangilan, ayaw na paglimbong, ayaw na pagdaog-daog sa labing wala. Kung wala, nawa. Daghan ka ako na ibaw, mga dato, mangilog yuta sa mga kabos, ilaron lang. Diba? Daghan, nga mga tawhana, mga ilugan, dili makutiw, daghan na katigiyunan, mangilog ko siya tao, pagkaway mga batasan. Amen. Na manindog, magampo kita sa Diyos ang Amahan, napakitag, bayagmaong kaluoy, diya siya pagtagad sa mamakasala. Masaliwang kita mo sangpit kaniya. Ginoo, ihatag ka na mo ang imong kalinaw. Ginoo, ihatag ka na mo ang imong kalinaw. Nga padayonon sa mga pangulo sa simbahan ang buhat ni Hesus sa pagpasaylo sa mga sala o sa pag-ayo sa mga kasing-kasing samaran. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginooyata ka na mo ang imong kalinaw. Nga ang diwang mapasayloon ang magdala sa katawhang nagkabangi ngadto sa malinawng pakigsabot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginooyata ka na mo ang imong kalinaw. Nga magmalumo og mahigugmaon kita sa atong opinyon sa uban og dili kita musaway ni musalikway kanila tungod sa ilang mga sala og mga kakulang. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginooyata ka na mo ang imong kalinaw. Nga sila nga masakiton og sila nga nagatiman kanila makasinati sa makaalim nga presensya sa Ginoo. Pinaagi sa mahigugmaong pagtagad sa ilang Kristohanong katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginooyata ka na mo ang imong kalinaw. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang ka namo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginooyata ka na mo ang imong kalinaw. Nga sila nga mihalina gikan ni ining kinabuhia makabaton sa pasaylo ni Hesus atong manunubos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginooyata ka na mo ang imong kalinaw. Labi maruruyong Amahan ang among mga pagampo, among gipadangat nga anak kanimo sa ngala si Bonak, anahigugma kanamo, kung may sakripisyo sa iyong kagulingon tungod og alang kanamo. Siyang mapasaylo og manuluwas, nga buhay hari hangtod sa kahangkuran. Amen. Amahang langit no, kasala mo, mga masala
kamot sa tao. Dawata kining among mga halad sa mga sala namo ikabayad ang lawas dugo ni Jesus among Dios kinabuhing gihalad sa krus. Mga ison, pagamo kamo orang kinato sakripisyo, dawaton ng taha Diyos ang amahan, makagagahom sa nga tanan. Dawato nung ta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimayat sa ingalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, padalong ang mga pagampo sa imong katawhan, o dawatang ang mga halad, ang among tahatagsa nga pagsimba dinhi. Magdalaon taw kaluwas sa alang sa tanan, kini among ipangay ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Baya niyo makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga manjo tunay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong kayo ng pasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay mong gibuhat ang tao tungod sa kamigsurutan tungod sa katarungan o imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni si Kristo among Ginoo. Ubos ang tanang mga binuwas sa nasiyuta nag-asa usa ka bawa sa pagdaig sa kami tanang maangin sa langit sa nabasangan sa mulay hunong nga himaya diya sa usa ka sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa iyong Hosana sa kahit asa, dayon ang nag-aani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahit asa. Santo ikaw, Ginoong tumuras tanang kasantos, ipadala imong Espiritu, aron pagsanto ni mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas, o dugo ni Kristo among Ginoo sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikwa sa upahan. Salamat na. Ibikas, sumihatan ni ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini, niyo tanan og kan-a. Kay kini mga akong lawas, kay tugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihap, likuha si Sakalis, siya pasalamat na pag-usap. Miyata nga ito sa mga tinunan, bingon, dawata kini Panginoon, ka mga tanan, gikan ini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bago tunay kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyong alahatanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini. Aron paghandom ka na. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon, kabanhaw ni Kristo, nagahalag kami kanimo amahan, niningpahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan, nagkapasalamat kami kanimo. Tungod ka imo kaming giisip, kaangayan, nga muatubang o mualaga kanimo. Imuha nga kami, ng mga lawat sa lawas dugo ni Kristo,
magkahiusa diha Espiritu Santo. Hinunami ginawa mo si mahatibog kalibutan. Imuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo 14 among Santo Papa, Jose among Arsobispo, iya makaabang nga obispo sa tanang mga pare. Hinoy mga anak, yung mga tawagan na kami kanang kinawala binagkatong ulahingan li. Katong wala nag-ampo ala kanina nga mantanang kalahotoryo. Sabo niya na mata, manikri sa banaw at hilaubahan kaniya. Nadaan silang tanan sa pasot o sa kahayag sa imong naw. Kaluy kami tanan. Minatulag-anto sa kalisod, sakit, o kabalaka sa kinabuhi. Tungod sa climate change. Ano sa Ginoo, iso na ito na special intention na pahanaw na yung santos ng misa karon. Mga kami ngayon, nga makaambes ka na ba yung tunhay. Uban ni Maria, ang inahan ng ulit sa Diyos, uban na sa Masaya Urbana, uban sa mga apostoles, mga abanasan. Pedro Calosod, San Martin ni Porres, tanang mga santos, mga santos. Ang nagatumahan sa mga kapot latas katoy, ubang kanila amay kong daigon, ubang amay kong himayaon, pinan ni Kristo, imong anak. Pinay kaniya, ubang kaniliha, kanilihatagan na kaniya makagaw ng amahan, na si kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang lungo o himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Para magampong kita nga ito sa mga itong awito ng mga pulong, tulokan nato sa atong manunubos. Ama namo nga anak sa mga langit, pagkaigunang imong ngalan, muabot ka na ang imong gingharian, matungan ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upang sayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, inualwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga mo kami luwason sa tanang daotan. Patay kami sa kalinaw nining panahon na ang tinabangan sa imong kaluoy. Mahalika, kami kanunin sa lang, mahiling sa lang kasamo. At ang kaawat kaming malaw sa balis si Kristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ina sa Kristo na ingon kasi mga apostoles, kalina biliho kaniya, kalina ihataw kaniya. Ito na ang mga sala, kaniya pasali sa masimbahan, sibo sa imong kabuhay. Patay kami sa mga kalina kayo usa, ikaw gabuyo kari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo ko na maanaak kaniya. Manausap kanimo. Ipakita timan sa atong panag-inig suuna. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mga kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula ang kidapit ala sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo lepa ang kalawat kanimo. Awali ko mo lamang o mamahayo. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O Diyos, gimahal namo ang imong kaluoy, ang tao maghiusa ubos sa imong panalig. Salmo 35:8. Magampo kita. Ginoo Eucharistia nga imong gihatag kanamo, magkakaunta sa mga unahuna mga buhat. Ang imong espiritu magtuton na kanamo, dihadalan nga kanimo. Namong ipangal ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kanino. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos, magawang ka ng Amahan o Anak o Espiritu Santo. Amen. Ikahala ng misa. Dadal yung kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.